Sa atong siningang lalawigan, ang pagkaaligre sa selebrasyon sa fiesta na himong dugo nunod sa itabong krimen sa Tagbilaran City, lalawigan sa Bohol. O sa kahigala nga midas ang 39 anyos nga amigo nga si GC Chan Romorosa aron mamiesta sa iyang kaila sa barangay Dampa sa Tagbilaran City kahapon. Apan matod pa sa Tagbilaran City Police Station pasado alas sa 8 kagabi dihang nahubog na sila gikulata o gibunal-bunalan o gahi nga butang si Romaroso sa anak sa tagbay nga ilang gipamistahan. Ang suspect mao ang 28 anyos nga si Gestoni Danyo. Kay matod pa nakita ni Danyo nga gikawat ni Romarosa ang duha ka panty. Nagihay-hay sa investigasyon na nakita sa polis ang duha ka panty nga sumapa gitago ni Romorosa sud sa iyang brief. Sumapa sa soko adunay samad sa tuong kilay ang biktima og dakong samad sa likod sa iyang ulo. Timailhan nga usa ka gahi nga butang ang gibunal sa biktima. Mikagiw, umisibat dayon si Danyo og gipangita karon sa kapulisan. Nanguha daw ni og allegedly nanguha daw kanang pante which was recovered from his possession ani sa iyang kuan kanang iyang bugan dapit bitaw pagka bilahan sa bilahan na matong gikulata allegedly gikulata ni siya sa katong anak sa katong tagiya sa bahay nga si Dioscoro Danyo. Padayon pa natong ang atong kapulisan diri sa Tagbilaran naghimom nagkandak pa og kanang hot pursuit operation para sa arrest sa mga suspect kay right after the incident the suspect fled away layas man ang suspetsado pagkahuman sa hitabo.